ug sa tanang mga naminaw sa Bombo Radio. Sige. Unsay imong reaction ma'am nga na paubos og 6 months preventive suspension si Cebu City Mayor Michael Rama, Attorney Colin Rosell, Dr. Teresa Rosell ang OIC head sa City Assessors human nga gipailan og kaso sa ombudsman. Oo, Bombo June. Yes, Bombo June. Na-surprise actually ganina, mga 11 nga ni chat ka niya. Murag na asay nanawag na mo nga sa media nga mao lagi na alagi order na sa ombudsman. So, sago lang among gibati, nalipay kay syempre wa mi gadahom nga kani justice man ni nga among gipangayo, nga dugay na kanina among gipangita ba. Nya nag-uulsad kay di man guta salbahis nga pagkatao mo feel sa taon sa gibati sa kaning under sa preventive suspension nya naka-feel sad mi naa sad mi kadlok kay kanang ordinaryo ra man gud mi nya kani sila wa ta ka ba unsay lang makaya ba so mo nang sagol among gibati. So murag gibati mo kahadlok ron kay resulta gyud ang inyong gifile nga kaso batok ani ni ag 8 ni sa kabuk no inyong gifile ag kaso? Yes, walo. Okay. Unya 10 months mo nga way sweldo, nasulduan mo og 4 ka buwan, kumusta ang 6 months nga inyong kubrahon nun sa City Hall? Oo, katong 6 months, mao man to ang nasiradaan sa libro kay last year man to, so July to December. So ang karon nanata gipadung nagi-endorse to Konsehal Wenceslao para may moag resolution. So nanata dira nga punto, so i-deliberate pa sad na sa council, hopefully by next week may ma-appeal sa agenda. Ya mo follow na niya, i-process na niya ang sweldo na mo sa 6 months, Bombo June. Matod pa ni Mayor Michael Rama nga wa siya makadawat sa reklamo, wa siya masayod kung anong naa siya suspension na order. Wa po siya makahibaw gani sa nakalabay nga buwan nag-press con sila, wala siya kahibaw nga gipang-reassign di ay mo. Pangutana, ang order nga i-reassign mo sa lain nga department na ato'y pirma niya? Yes, pirmado ni Mayor niya with countersign ni Attorney Colin. So sa ato pakibaw din ang mayor kaya may pirma niya ang inyong reassignment order. Mao na yung ingon pero mao lagi tungod siguro sa kabisi niya babasin anak paduol na sa iya kinsay gaduso di na siya siguro mabasa pirma na lang siya pero in fairness sa atong mayor kumudyo na nitabang sabi siya nga masulduhan unta mi pero mao lagi naa jud mga pero daghang pero mo nang naabot og 10 months mao to okay. Idangot na jud mi sa media. Sige. Kuan kanana ang human ani ron usa may sulod ninyo nga laka pakibaw ninyo nga na paubos sa preventive suspension si Mayor Mike Rama, ang head sa City Assessor sa Attorney Colin. Unsa next move ninyo ani ron ma'am? Ang next na mo ani no kay kanang nagpaabot siguro mi unsay mahitabo pud sa City Hall kay balita pa man gud ang nag-una ron Bombo Jones ang suspension order mismo wala pa man sila nakadawat sa ilang order so mo na atong atangan siguro this week kung na-serve na ba ang preventive suspension nga order then next siguro basin ang kung unsay may tabo abangan lang siguro nato kay kami paabot ra pud mi kung unsay may tabo so maabot. So sa ato pa wala pa mo nakadawat sa kopya sa maong suspension order sa mayor? Wala pero nakakita na mi online nga murag 2 pages to nga order sa ombudsman. Nakita mi, nakabasa pud mi. Grabe yan, fighting spirit ni ma'am no, kaya ang uban, dili masweldoan o sa kabuan, 2 ka buwan, 3 ka buwan, mangundang man, kamo kay 10 months yun, milahutay yun mo, nga wag mo nangundang? Tungod sad siguro kay upat man gud mi kabuk Bombo June, so action sa usa nga murag mo give up na, labi na kaning duha nga, pwede naman dyan sila mo retire, kay senior citizen sila, 60, ang usa 63, mag-iha lang cheer up, nga ayaw, mas may nang graceful exit, dili nga karon ka mo retire nga, ani atong sitwasyon dapat ato ning tubangon so puli-puli lang yung cheer up morning ni abot og 10 months si Ma'am Filomena Atuel kay murag naapektuhan gyud taon iyang panglawas murag tungod sa gabing depressed murag nasakit-sakit ang taon sige ka-absent sa iyang trabaho ma'am. Yes actually ganina po I mean absent siya kay gilantan to siya nya murag flu ba gikan nag-inspection na siya last week agahapon nag-inspection naman ni so
moto gahapon iyang schedule unya kanang init kaayo manggod so mo nang effect niya ganina naglain jud yang lawas unya nya na pud ang resulta ron even karon murag luya gyapon ko sa balita murag wa pa kay sink in ba nga ano mao na jud ay ni sugod pa ni di pa ni siya mao kay preventive suspension pa man ni it has to be evaluated pa man pod sa ombudsman based on their kanang replies dun saon nila pag tubag. Mao. Sige. Nakabalik na mo sa city assessors or nagyapon mo sa city administrator? Nagyapon man sa city admin kay di man may ka automatic balik kay magpaabot man ta og recall order or unsa man nga memo nga maabot sa amo so wala pa may naabotan sa amo so as is ra gyapon mi sa city admin kay mo man ay last nga memo na dawat namo. Unsa man inyong trabaho? Is it na mo ron nag-duty sa city administrator? Karon nitabang mi sa pag-account sa mga city-owned properties, mga Cebu City lots. So ganina naabot ni na ay mga kanang urban poor na nga mga lote na sa eskwelahan. So mo na mong gipang-inspect for 2 weeks, last week and then karon padayon gyapon mi. Okay. Sige. Dito rin mo sa Ombudsman Manila, new file og kaso, ma'am? Wala sa diri mi sa Ombudsman Visayas, February 23. Naghilom ra jud mi kay naguna man gud mi nga basin mabara ba nya kanon basta naghilom ra jud mi anang time niya nagsige lang mig follow up almost every week pwede man sa ma-follow up through email so mo na mo gibuhat nya last reply nila is last week of April mo tong ni inform nga ila nang gi-forward sa Manila so kami ga-expect ni nga evaluation gyapon sa Manila so mo nang nahibong sa nila paspas sa jud ay mo na jud siguro mas maayo nga paspas ang pag-aksyon sa ombudsman. So February, March, April, May. So mga 2 months kapin. 2 months kapin lang. Oo, 2 months kapin. Mas nauna pa ang imuha kaysa katong kaso ni Inday Jusa Chungbian Osmeña nga ni-file og kaso nga nepotism batok ni Mayor Michael Rama nga hangtod ron wala pa preventive suspension nga nigawas. Mo bitaw mo nang uban bitaw magsigi sila ambot unsay tawag nimo murag mingon sila ba nga grabihan ninyo ko powerful kay nakapa-suspend mo na nagay ilang reaction pero kami sa amo na feel kay dili mi kaingon sa jung happy pero mo lagi mix pa jud mix. Tinuod kay daghan ang mga pending nga kaso sa ombudsman pero nauna pa ang inyo ha. So normal na ang reaction sa mga tao nga paspas kayo ang inyo ha. Murag dunay nagfollow up ani didto sa ombudsman hangtod nga nigawas yun ang preventive suspension batok kang Mayor Michael Rama o mga kaubanan. Actually, Bombo June, katong paggawa sa media, dagan ang chat, dili ra sa kuha, even sa akong family members. Naiuban sa gawas gani, nga murag mo show, gani sila silang, naghatag sila advices na mo, nga pauni buhata, basta na sila mo guide sila. Ang one na mo, nga di na mo malimtan nga supporter is attorney da siya, pero naalang siya sa gawas ni volunteer siya if only kuno naa siya diri so siya jud daw kuno tay mo abugar namo so yung anak ka powerful ang media Bombo June naabot sa ila ang amo ang concern so sa kaning sa amo sa pagpadali sa ombudsman yes na ini tabang namo ang mga concerned citizens nangay sila copy nga sa Manila sila ini follow up. Bisag kinsa makahibalo sa istorya sa inyo ang pagpanarbaho sa City Hall mobati gid og simpatiya kaluoy ninyo ma'am. O di lalim nang napo ka tuig nagtrabaho wise sweldo sa imong experience gipatrabaho kag operation second chance paggabi pa jud ka unya na pa kay bata gipatutoy disod klaro gid nga disod jud kanila maayo. Oo, pagsulti na nila ni Ma'am Portia Basmayor nga mauna gibrief naman ko diya may trabaho Bombo June. Wala na ko ni padayon og duty didto. So mao tong ni-apila na ko sa civil service. Kay if ni padayon ko, mao man to nga kondisyon nga alas 11 sa gabi naasay alas 3 sa kadlaw ina nga schedule ba nga dili jud mo work sa ako So mao tong civil service na ni-apila na mi. Kisa nag-advise nimo ma'am nga kiha mo nga sa ombudsman? Ang sa ombudsman amo jud na nga personal decision namong tulo kay actually, Bombo June, pag August 2023 pa lang, katong July, August, so 2 months pa lang ming walay sweldo, nagsige naman may padala og request for assistance. Dili ra sa ombudsman, appeal civil service, appeal DILG, appeal pagali namo ang ARTA nga among district nga
una wa pirmahi among leave, wala mi kadawat sa among sweldo, di mi hatagag trabaho, so request for assistance so jud nasugod na tanan. And then nami nastuya sa ombudsman nga ni guide na mo nga pwede na jud mo reklamo ato. Pero kami lagi nagununa man gud mi nga basin ma-settle ra ni, so atong pag 2 months nga pwede namin mo file, wala na namo gibuhat. So mo nang naabot na jud siya og February, so 8 months na ato nga time nga wala mi ka wa mi nasweldohan. So mo na tong feel na mo mao na jud nga time kay murag bisan kinsa na lang among giduol, murag di paasa na mi, so dili na jud mao. So mo tong ni file na jud mi February 23. Gani ha, pag kaibaw ninyo nga suspenso si Mayor Mike Rama at Atty. Colin o iyang asawa nga OIC head sa City Assessors, ni duty gapon si Atty. Colin karon o wala na? Yes, naa sila. Ganina kanang na same floor mi na sa second floor nag-meeting sila. Sila mag-asawa. Kami ni early out lang pud mi kay murag nang kapoy ang mga lawas. Nagsayo lang mi og uli mga alas 4 nang uli nagsayo. Sila gamitin pa sila. Believe ba na kung fighting spirit ninyo, no? Nga gibutay mo sa city administrator unya kamo nikiha mo sa city administrator o magsugat mo sa elevator magkaha or sa kita mo sa opisina sa city administrator magtagad na gyapon mo or plastikan ang show. Katong wala kami nigawa sa media, si Atty. Colin kay naman ko na conference room ang kanang city admin office, so mag-meeting na sila dito. Before nagawa sa media, mutagad na si Atty. Colin, pero katong paggawa sa media, dili na siya mutagad, madritso na lang siya. So same sad sa ganina sa naitabo, murag ka nang, wala lang, agi lang. So gabi ano, murag awkward ang moment ba? Unya, murag ganang magani kay bisan og nakada mi duty unya city administrator inyong gikiha daw sa patay Malaysia lamo daw sa wala na hitabo. Sorry, Bambujun, sorry. Bisan namo sa city administrator ga duty unya ang city administrator inyong gikiha daw sa patay Malaysia lang mo daw sa murag wa ray na hitabo. Mahog lang ning anak lang po Bambujun, pero mas naganahan man mi nga nami sa city admin kay naaman mi trabaho kumpara sa katong mother office namo nga assessors nga di mi hatag trabaho sa iyang asawa. So, mo na trabaho raman pud mi. So, mo nang wa man mi angay sa ika-adlok, ika-uwo kay ang kami niya output nakatagwan sad mi. So, no wala mi angay ika-uwo. Makatan-aw mi niya sa mata. Di ba maulaw? Di ba adlok? Okay. Matod pa ni Atty. Colin nga maong dugay mo gisweldoan tungod kay dugay mo ni report sa inyong bag-ong assignment, tinuod or dili? Just in-explain ko anak pag last nga mo nang ni-report me for natog mga 1 to 2 weeks unya since ni appeal man mi sa civil service na may ruling sa civil service na pending appeal, the reassignment is non-executory, so bisan siguro dili ta abogado makasabot man siguro tana no nga meaning ang ilang reassignment di jud to ma-execute kay ni appeal man mi, so mo nang nibalik mi sa mother office na mo assessors. So para niya that's kanang defiance sa unsay puan sa mayor, pero ni-follow ra ta unsay naa sa civil service nga code. Okay. Ma'am, natin mga Tagalog speaking